Hello mga ka-listeners, good evening. So ang oras mga ka-listeners, alas 8:42 sa kagabion o medyo maulan-ulan ang kagabion mga ka-listeners. No? Nya karon mga ka-listeners, mag-upload tayo ta sa part 3 sa Lone Ranger kay daghan kay nagsig comment mo nga asa ko ang sumpay aning dramahan no? Sa Lone Ranger nga drama. Nya mag-upload ko ta siguro human ani mag-intro vlog ko tag sumpay sa para sa kuan na pod sa higala o hustisya kay medyo na nabiyaan na itong mga dramano kay ato magiuna ang drama nga naglahing dala no tungod sa daay mga nag-PM na akong amigo no nga sumpay ko no kay excited sa sumpay no mo akong gi trabaho ang una ang naglahing dala no part 8 og 9 o 7 og 8 dai part 7 og 8 no unya karon lain na sad nga drama ta kay aron dili ma-unfair pud sa uban no kay naa lagi say comment og asar ko ang sumpay sa Lone Ranger nya napoy lain nga nag-comment sa higala o hustisya nganong wa ko ni sumpay no so karon ato ning panikamutan mga ka-listeners nga masumpayan nato no nya ang taas na kayo ang comment ani dai nya grabe bago-bago tag tupiron patupi na gyud mga ka-listeners kay labihan gyud nga ko ano nagpaminaw mo sa kong balak-balak sa una no akong gibalik og katingog no kay kuan daghan lagi ingon og patupi na kay lain tanawon kay mura kag tiguwang no mo tong lyrics sa kong balak mga ka-listeners no akong gi patingog ba kay pan naghandod nga magsige og patupi na lagi no akong mama igsuon nga igsuon nga patupi na kay mura kag tiguwang ana patupi na kita mga ka-listeners no kay para di pud igang no kay usa pud sa makaigang gyud pati igang nga makasamot og igang ba kay taas man to kayo murag di mailhan nga taas kayo no kay gipungan man pero taas kayo itong buka mo na nga dera akong gibilin ang putol nya karon mga listeners magbasa sa ko sa mga comment no ang una si Jonathan Santinyaman shout out ko idol sumpay din sa Higala Hostisya idol human ani mag-intro vlog na puta sa Higala Hostisya no part 6 no salamat kay Jonathan Santinyaman no shout out nimo no salamat sa pagpaabot no ato lang sa nagiuna ning Lone Ranger kay medyo nadugay-dugay tag sumpay ani no nya si Annalyn Santarin salamat sa sumpay idol pa shout out di ay sa akong migang at si Bibi Lausa ug sa akong darling nga si Crisanto Bello. Daghang salamat dol, salamat pud Annalyn Santarin no. Shout out sa imong amiga no. Bibi Lausa sa imuhang darling nga si Crisanto Bello. Salamat sa inyong pagpaminaw. Nya si I memes YouTube upat ka heart yung comment. Salamat I memes YouTube no. Nya si Annalyn Santarin sa mukad yun si Imyat ay nalingaw si Annalyn Santarin. Palamuot ni si Imyat yun. Hapit na ni matapos mga kalasinas no. Katapos ng sumpay na dahil yung atangan dahil. Aning agaton. Ako na lang gisumpay tanan para mausar ka ditsos katapusan ba. Para taas-taas bitaw ang atong katapusang sumpay no. Muna yung pabuto no katapusang sumpay sa agaton. Basin ugma siguro mga kalasinas no kay pinisa akong giuna kining Lone Ranger o Higala Hostisya. Nya si Mercily Daguhoy Arinsulat hala kasayang kagwapo ra ba niya og tingog maayo kayo mo gyud sayang kay si Alex Lara no? Pero sa drama nga managlahing dalan si Alex Lara aning pole no sa tingog ni John Puhanis isip Jerry ba no so hantod na sa katapusan no si Alex Lara ang modala sa pagkatingog ni Jerry no ang gipulihan si John Puhanis no kanang tingog no sa role na Jerry no so sa katapusang sumpay na si Alex Lara gyud
tingog ana sa Nigeria no. Nya si I memes YouTube kanindot na gyud ani nga drama managlahing dalan. Ang mag-atang mo katapusang sumpay dito no. At nga niyo ang katapusang sumpay sa Agaton, yung katapusang sumpay sa managlayang dalan. Nga ako lang pahibalon nyo nga ang katapusang sumpay sa itong managlayang dalan, daghang kay tag na kulang. Pero sige lang kay masabtan man ninyo. Kay maabot mo ito sa ending. Salamat I memes YouTube din no sa imuhang pag paminaw ng dramahan managlayang dalan. Ug si Randy Castro, paganda ng paganda bus part 8 bus maglahing dalan no? Upload na part 8 no? Part 9 katapos ng sumpay ng mga tanan mga listeners. Nya si Ristol Till yung dramang paborito ko na ikaw ako ikaw una bitaw siya ana no? Si Alex Lara no? Nya si Lydia Palanca idol na napay sumpay na naghulat mi sa sumpay idol na mapriso si Bibot. Yung katapos ng sumpay yung at nga ning happy dakidakod. Tulo ka drama ang yung at nga nga katapos ng sumpay no. Okay na po na drama kinahigala ostisya katapos ng sumpay po yung at nga ni pohon. Nya si kuan si Radin Masupat. Boss part is manano naglang gala na upload na to part 8 upload na gid gahapon. O gahapon kadlawon eh. Nya si Master Cat Mew, 6 years old pero sayang. Parang 6 years old pero parang 2 years old. Sa drama no, itong bata no. Sa limbo. Dan Caballes, hahaha, pagkatibay na balat. Mogid. Matay ko mga content so na balat-balat mga kalisunod no, sa una. So pa ko mag-upload ng mga drama diri balat-balat akong content no. Ang atong mga drama sa una kay dito man sa Gen Radio. Di pa to Gen Radio pingan. Unang di pa ko mailhay sa una kay ako magpailang sa una dito sa Gen Radio. Alay pa ang ngalan na to. Yeah. Salamat din mga kalisunod no. Sa inyong papabot. Medyo taas-taas na natin ito vlog no. Tiwas na usa ka comment no. Si Jackie Rose, hahaha, naimuot man ka o kayo sa imong balak ni Goy. In fairness, imong buhok, buhay kayo. Akuan na lang hinuon na bi. Naputol na gid. Naputol na no. Taas kay agi buhok ka 2021 pa to. Last na topihan 2021 na buwan sa July tingali. May last na kong duty po sa Coca-Cola. Atong vlog na ko sa gahapon kung nagtrabaho ko, nang-apply ko ng trabaho. Panahon pa to sa COVID 2020 o 2021. Nang mubo pa kog buhok ato. Nakaroon mubo na gid. Salamat Jackie Rose dahil nahimuot sa kong balak-balak. Salamat no nga nahimuot sa kong balak-balak. Panglingaw po na to ba? Tawa sa kalaay. Nataas na matang into vlog mga kalisuners. Kaya tabaglangan, paminawan nyo ang part 6 sa part 3 eh, sa Lone Ranger. Sayop mo. Part 3 sa Lone Ranger. O karon mga ikaram, niya karon ang line sumpay ning sugilanon Lone Ranger. Mayroon ba'y kukoy? May tayo ba? Usab na. Usab nang nagbagal sa mong gilid. Pistola. Handam ko magigubat nila. Kung doon na sila himuong milagro. Ning paglubong sa akong anak. Bayan kong. Palihan ko obserba sa palibot ba'y kukoy. Oo, bay. Naman siguro. Kung ang nagpatay sa akong anak. Ni Kuya Grasad na nanay pangatod na to sa patay lawas sa akong anak na to sa sementeryo. Bayan ko. Bilang ito kumpiyansa. Oo, bayan ko. Tagharap ba kayo ng hatod? Bay Kukoy. Ang anak na galing sa kanya
sementeryo. Musud pa talang ga. No. Dili na, Jennifer. Oh, logi. Kay mahadlo pa yung umusod og menteryo. Oh, gano man. Basta kailainan lang yun ko. Dool na ang purlon. Hala no, dagan kayo ang nanguyog sa lubong. Nagtimailhan lang ka nga daghan ang nagmahal sa namatay nga si Inday Fatima. Ay, dool na ang porlon lang ga. Kadiyot, ako'y mag-traffic. Ay, hey, nga ikaw mangkyoy. Ay napangutana diha. Ang akong whistle. Inom mo na aning tubig ko. Niyan na ta sa baba sa sementeryo. Si Querido. Maupay nangunahi og traffic. Sudunga ang imong mga buhat. Sige. Last viewing na lang ha. Kaya ito nang isuod sa nicho ang lungon. Last viewing. Inday! Inday Fatima! Inday! Dili ka na mo makita. Pero panikamutan ako. Nga magbayad o mahal. Mga tao nga naghimo ka ng anak. Kinahanglan katagan o hustisya ang infilatan. Ipanumpa ko ka. Cherry! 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 Nakuyapan. Okay. Sir, Di lang may magdugay ha. Ikaw lang musulti lang dyan gawag Cherry ha. salamat kayo ha. Agawon amo. Ayaw pasalamat. Igo lang militabang. Salamat sa tabang. Ayaw lagi pasalamat. Ikamatay na ko limsis kong dako ha. Mabait. Ikaw. May kagbutasan sir. Hmm. Man kay di sa kong pasalamat. Mabati na mo ko anak. Di ta mo pasalamat sa mga tao nagkatabang. Laim sa kayo. Okay. Nya, ari na may kuloko ya. Salamat agawon garipo. Garido lagi, dili garipo. Lokoy sad ko. Dili ko lokoy. Kami ng tulong na ibilin na mauli ng mga tao. Kasi di chiri magibunong paghilak. Kung lakip si Bayjango. Bayjango. May kukoy. Kita lang tulo. Di pa tama mauli. Una na lang may kukoy. Magpabilin lang una mi si Cherry. Dili pa na magbihaan si Inday Fatima kukoy. Nagkasabot ko sa imong gibati. O sa inyong gibati, Rachel. Bayjango. Ganun ang ako mga anak. Ganun pa man. Bayjango. Ipisi ko. Ooy, ni aoy. Okay, yang imong baso. Pune pa, pune. Hay, ibisa na side. Ayaw pagreklamo. Sige na. Nga naman ko. O sige no, ha? Gusto ba kong muinom? Paspas manggod ka ayo. Ay, gusto ba kong muinom? Sige.
Ambe, ambing baso. Ani dili ka magpulutan. Ang pulutan. Ang dila, idiwalwal. Idiwalwal yun. Ano ka, uy? Murag di ka may butang. Kaniya lagi sa pag-abot na to, hangtod nga, nagpakuha kag bino. Ay, nagpangutana pa. Murag Ay. nahasol ka. Nahasol ka lang ka? Ganahan lang ko. Ay, bitaw. Bitaw, uy, lain pa'y ato pa. Naluoy pa ako nilang cherry o kinsay nga na to, Django. Masa? Naluoy ko sa gidangatin sa ilang anak. Kung nahitabo pa nga igsuna ko si Fatima, ako siya mangunay og patay sa tao nga nag-among-among niya. Masa? Yes! Ako'y mangunay og patay. Bitayon ako ang maong tao. Putan ako sa iyang kinataw. Ug panitan ako. Og kinikahuman, bubuan ako daghang suka. Ug pusan ako daghan kayong sili. Sinako nga sili. Unsa? Oo! Kanang makamatngon siya sa iyang kasalbahis tungod sa iyang kipuhat. Jennifer. Bay, Django. May tikyop ng gagabiyon. Diri lang mo na, may kukoy. Mo gabiin naman. Uban na lang una na mo si Inday Fatima ko ko eh. Anhin mo mga tuwag sa minteryo? Kukoy. Dahil Bay, Django. Sakit pa doon ang natabo, pero dili kini mo'y katapusan sa kalibutan. May kukoy. Mag-goal si Day Fatima. Saya makita. Muna niyo buhaton. Kukoy. Kinahanglan mo pahuway. Para sa ingon anak. Ligon ang inyong panglawas. Aron mangita justisya sa iyong gidangatan. Kung saan niyo paglihok, kung manang mga sakit o niya mo. Kukoy. Masig dalimot mo. Kang ambisyon ni Day Fatima, gusto siya magdoktor. Gusto siya nga, may mutambal ninyo. Sa yung masakit mo. Di ba? Hatagin niyo kalinaw ang kaag ni Day Fatima. Dali na, Cherry. Ordong. Bye, Boy Batal. Salamat sa kinan nga imong gipagamit ha. Salamat kay Bay Boy Batal. Okay. Nya darang panggasolina o para imo ni. Nya say imo Boy Batal. Okay ka na 1,000? Okay ka na? Okay. Hindi ko okay. Kukoy ko. Okay. Basta okay ka na? Okay. Ay, ahang ka oy. Si Django. Nagsigiugod sa picture frame ni Inday Fatima. Nagunit sa mga medal. Ug sa diploma ni ini. Dong. Cherry. Kita na lang duha. No. Nakiguban si Inday Fatima nato. Dong. Niar siya uban nato. Huwag nga kakita. Nindot kayo ang pahiyong ni Inday Fatima. Di ba? Ato siyang gitaliwadan. Nigunit siya na ako. Upni mo. Wa mawa si Inday Fatima. Ni Asia uban nato. Ni Asia uban nato. Dong. Iring akong ginom
mong ginom po din eh. O siya kakis lang nga, Ber. Uy, wa pa ko'y halin, sir. Ama ba? Iba ka ba? Ang tanang mo so din eh. Muhatag yun ako sa kakis nga, Ber. Ang dili muhatag, gawas nga, dila ray welabod. Unsa? Muhatag ka din. Tubag! Mo tampo lang ko og usa ka botilya, sir. Uy, Wa pa magkukoy halin god. sir sa kabutilya. Upat pa dire, taga-alamin mo sa butilya. Wa pa magud koy halin. Asa pa na ba yun mo? Gusto ka mo gawas din bali ang imong kabukugan? Or mo gasto ka? Pagpili! Mo tampo lang ko, sir. Palitan ko. Unya, hinaot nga mo sabot mo. Kutob lang sa akong mahimo, sir, ha? Gusto ba lagi kang mabunog, ha? Wa pa ko maka-exercise sa sayong buntag. Pero kung gusto mo, okay, way problema. Nag-inuman mo, mo-join ko ninyo. O sa? Muapil ko sa inyong inom. Pero, di ka buhatay sunggi pa kayo. Mutampo lang lagi ko. Punani mo, punani mo tasagrande, ha? Apuran mo mo? Apuran? Di man sad kakasabot akong sir, ay. Ngingnan ti ka nga, wa pa ko'y halin. Mugos mo ka. Gusto ba lagi kang mabunog? Sir, sakit man na. Pero, o gusto ninyo, himuon na itong pulutan ng atong bunog. Usa! Huwag ka magkailagkin sa amin din eh. Dili na kinahanglan nga mag-ila-ila pa ta. Ispiso kang tinubag kang day. Agi lang ko. Murag, Oy. di ta makasapi ninyo da. Kapatay halin, hingian pa ta ninyo. Kamangandag ko ninyong lawas. Masalig lang mo pang hingi sa mga tao. Ludon ang tao nga muhatag ninyo, oy. Dagko man kayo mong lawas. Yay. Pero inyo gihimo, mo pag-inom sa dili inyong gasto. Di mo mauwaw. Usa! Pagbaton sa taon mo og kaikog, oy. Masuko pag yun mo og. Dili makahatag ang tao. Ug kung kamoy buhatan sa ingon, malipay mo. Hingian ka, bisag daginuton pa kayo mong kwarta. Dagkan kang satsat! Anin lang ko, sir. Anin lang bitaw ko. Istanaw na ko, umrag. Magkinusi ay ta sa atong panit. Anin lang ko, sir. Ang daw ka kini! Yay! Abdi kami lihay na! Ayaw lang, sir. Ayaw taon. Ayaw taon. Mag-amingo lang ta. Pero nga, makabalik pa ko dire. Usa! Nasugdan na naman ako! Kini ba? Ayaw lagi, sir! Ayaw lagi! Lihay kayo ka? Yamat na! Nagikatawaan ko sa mga kauban na! Gikatawaan ko! Sige, bitaw-tawag hangyo ni mo nga ayaw lang. Ayaw panapat, kisakit kayo nga. Hambugkiro ka? O papa! Ay, kumitati ka! Nagba ka. Ayog! Ibog itambal na ako! Sakit, di ba? Huwag ka mong tulong. Sige, hamag mo! Ayaw, no! Sorry. Pero ka mo may namugos. Makig-amigo ta ninyo. Awayon man ta ninyo. Saman. Tiwaso na to ni? Gusto mong tiwaso na to? Okay na ko. Ayaw, itaw, no, ayaw. Mayo pa. Sakit-sakit lang ta sa atong lawas.
Iwas lang mo ginom. Upuno kong 2 ka grande. Ayaw na lang. Ayaw. Di mo mudawat sa kuntampo? Ayaw na lang. Ikisay nga ni mo. Django Nazareno. Kisingan mo? Kurak, Django, kurak. Pairi ng sipon ni mo. Ligawas. Ligawas. Ako'y palit. Usa ka kahon nga beer. Mag-inom ta? Usa ka case beer. Muhatag ba di ka? Gahi-gahi, pabagjog ka. Nahinayak lanon mi. Nabunog lanon mi. Namugos man sab mo. Di ta gusto magkikaway ninyo, pero manguna man yun mo. Ang manog. Di ko man nalipot sa kong kagalingon. Kaya oy. Saman, musugot mo mag-inom ta? O, padayong tas tong away. Aron mo resulta nga dunay mga matay na to. Sige. Barog. Padayong tas tong sangka. Oy. Kung ako'y swerte, patay. Pero kung kamo ang di malason, patay sad mo. Ayaw. Mag-inom ta. Unsa, Dechiri? Gikulbaan mo ko ning unang adlaw sa pagpamaligya ni Django ug mga nagkadaiyang butang nga iyang isuroy kukoy. Ano kayawan magka? Nga limpyom ng pangita Pero ipaw ka, manuri magud siya aron mamaligya. Oh. So, sa to pa, moabot yun siya sa nagkalaing-laing dapit. Oh, natural. Ato siya paingon sa bagang bay, tegang tao. Unya, be, daghan na baron og mga binuang. Kasali ko to ba, Django? Kalmar kayo to. Dito daling madabinuang. Pero, basin o magkasugat siya pa og mga taong barumbado. Ada, si Django ni bahala na. Langga, nanay nag-remit na ako. Labing mayo. Dako ba ang iyang girimit, ha? Ay, niabot og 200,000 sa 25 ka coordinator. Good. Bantay mayo, ha? Kung wa bay igo, ha? Way nakadaog sa 910, ha? Wa bay igo. Ha? Unsay igo? Igo ba, ikabugo? Nagpasabot ka na. Kung wa ba ta kung wa ba madag-an, ha? Kung nadag-an ba ta, pilay atong tanhanan, atong bayranan. Ay, ana din. Ana, Oo, palangga. O, sige langga akong sisihon. Okay, buhata. Sa labing badali. Ay, gamay ra ang nidaog langga. Nadag-an ta, balik 50 pesos. Ay, patuktok na nas manok. Tanhe, bayre. Oo, langga. Kuy, Oh, wa pa man mauli si Django. Asan man ka to siya? tawgi. Kailan kikag tawgi? Kailan kikag tawgi, no? Tawgi ang cellphone. Ikaw Tawgi. gid kuy, ganina ra ko kinuntak, pero dili man siya makontak. Mo ba? Silan, uy, mafobia naman dyan ko ani, uy. Man naman. Mo sabi na nahita po ni Day Fatima, ha? Nasigog panawag, pero dili gid makontak. Simpako eh. Dili na may tabok kang may Django. Simpako. Pero wa pa man gud siya mauli ko eh. Gabiin na, oh. Basig man nalanganan lang. Kulbaan na ko, uy. Ay, palabi. Ay, pinaskul ba? Mauli na tos may Django. Lamat kayo by Django, Lamat kayo. Okay ra. Base na lang, sunod akong balik. Di na ko ninyo paugatan. Adilin na. Ubay-ubay na tingali nga tao ang inyong gibunog din hino. Hingian ninyo kung dili makahatag, kulatado. Ay, nahitabo, ginuna, by Django. Sige, di na ko magdugay.
Ato lang ko kurak. Sige, parehan lang. Bayjan ko, parehan. Amping, take care. Love you. Kaya naman ganoon ko da. Muli na lang ko. Gamay na kaya kong halin. Nga, nakagasto pag ko. Oh. Tulog ka tao nga. Pulos na kong lawas. Nagbitbit o bunal. Garote ang usa. Ang usa putaw. Ug ang usa kadina. Oh. Murag ako'y ilang giatnan. Nagpaingon sila na ako. Ako gyud ang ilang tuyo. Buti pas ko lang nga gianan. Madali ko. Murag lain nilang tuyo. Ari ko din mo agi. Madali ko. Salamat nga, nakalikay ko nilang tulo. Mulusot ko na yung iskina ha. Ugo niya, kuhaon ko na lang nga akong motorsiklo nga akong giparking dito sa may gasoline station. Pagdali ko. Habang pagkalusot sa iskina. Bugawas ako sa iskina. Oh, ang usa ka tao nakatang na ko kanina. Nagdaw karote. Nakatang na ko. Ug bumalik ko sa agi. Kapoy na kayo. Aw, at tubangon, mangandam lang ko sa akong kaugalingon. Doon ko niya. Distansya na og upat ka dupa. Brad? Sir? Pwede ko mo agi? Di mo na siya. Ayaw taon, sir. Sakit kayong karote ni mo. May gutana. Maluhay ka, sir. Amo! Pangas ka. Napandol ko. Natagma. Bitawa siya. Ugay na yung napadool. Nagbitbit siyang karote. Ayaw, sir. May pamilya taon ko, sir. May asawa ko, sir. Nagsigit pagkakot ng ngipon. Nagsigit pa nila pa. Klaro kayo kung sa bisyo na eh. Nagsigit usap. Nagsigit usap na nahanbisan way chewing gum. Miyawit na siya. Nagpayon ko siya bas. Nang ligit. Hop! Madali ko. Kinanglang magkasibat ko. Mudagan ko. Kakutas. Niyanig ko. At bang sa gasoline station. Kakutas. Nag-abot nga akong ginawa. Ako sa kini sa tulo ka tao. Nagkakadina. Ako yung ilang tumong. Ngano nag-una pa man nila ako. Tingalay kay suwito sila na Dapita. Pagkitpol ko ni sila nga dili ko mahadlok nila. Mangutana ko ninyo. Usam kasi di babag na ko diya sa agiana, no? Saman, inyo kong patyon? Yan, no, biyan ninyo ni Tando nga inyo kong patyon. So ko dire, batang way buot, na magpapatay lang ko ninyo? Ha? Bisayno ka, Brad! Kapuhin ninyo! Ay! Humok naman ay kapanuhod. Natumba man ang kasduhan ako kapatid. Ay lang bangon! Pahuway ni patid, eh! Pusay! May pag-aigo sa iyang kapapangig. Okay.
Pahuway diha. Si, diyan na mo. Maayo kayo na Kuya Pansi. Magdali ko. Kinang na makapauli ko sa amo. Nasalipdan na akong motor sa departing skinan. May kiwa na sila. Magdali ko. Oh. Oh. Ang laing tao, nagdaw-putaw. Oh. Ako paghihapon ang iyong tuyo. Oh. Hindi na mong putaw. Ipuno na siya. Ang tumong sa putaw. Yan ako. Gusto man kayo mong kagubot? Ako? Huwag ko maghilabot niya. Kita na kong putaw. Puwangan ko na Di na akong putaw. Punalan ko na yung biti. Nalukog na. Huwag na. Huwag na kong sipat. Wapamagin si Django, oy, kukoy. Ang basig na inalanganan. Ha? Pastilan, uy. Bation maging tagabalaka. Ilabi na karong panahon na. Ang gilang. Ang gilang. Hindom misad nga, ayan trabaho ron, mao ang pagsuroy-suroy, kadalanan, pagpamaligyap sa kunsa, mga shores, bata, ana. Supak ba ako, ana? May grado ko siya. Ganon dili man lang siya mga apply kumpanya. Nakapit siya trabaho sa barko, pero umasyang balik. Kung kay, usari ang tumong, mao may bawaan niya kisa nagtatay sa inyong anak. Mausap ka na ako nahadlukan ko, kuy. Nga tungod lang anang ihang tinguha. Basin mahimutan na hinon sa peligro ang iya kinabuhi. Wala gisad. Pero, unsaon, pagbati na sa kamahan nga, nawadaan sa buutan, pinangga niyang anak. Bisig ikaw. Bitasab ko, kuy. Lagi. Gibati na mo ang dakong kahawaang sa mong kinabuhi. Ay, Nawa na ang among anak. hindi kaya di kita maglalis ni, nagkauyon kita. Ako nakita ang Django, naghinuktok siya. Nagdulo na ko, nakita na ko nga, may luha yung mga mata. Sakit kay pagkawag ta ni Day Fatima kanamo, kukoy. Mao lagi, di kita magkalalis ni, kauyon kita duwa. Saan namang orasa? Alas 7 pasado na. Mga sakto kaya puntubag ni mo. Napabuton ta lang. Kaya basig, niya na turun. Basinuga, huwag mamukaon karon si Cherry. Dili ko nagsisultihan sa mga pangitabo na ko. Pero dili siya mupati o kabalaka. Mapit ko diha. Magbalik ko liyempo. Sakto rin tingalin eh. Usa ka kilo. Ubay-ubay naman eh. Uy. Na may mga tao nagtapok din. Unsang ka na? Oh. Suatres. Doon na pagmagko'y kwarta din eh. Pila magkani? Di ay 300. Euro tuloy palit. Sir, unsay numero, sir? 147. 300. Target, sir?
Oh, kana lang. Okay, sir. Unsang orasa ang buhi ani dong? Ako man, sir. Karong alas 9 sa gabi, sir. Ubay-ubay na nakita sa kong negosyo. Nga numbers gay. Straight ang sa kasimana nga way igo. Langga! Ah, Langga! o sana, ha? Ay, naay nag-text. Saman. Ay, akong friend nang-invite, Langga. Uy, Langga, Ay, unsa man? niduol ko ni mo kay naig-anta. O sinaigan ta? Oo, nadag-anta og 165,000 pesos. Usay ni gawas. Bay, pedya ko. Nasa drinks oh. Ganyan niya ako gamay, bay. Sige. Ganyan niya ako gamay na, bay. Soybean na ba pasado da? So, Bitaw. Sige, mga on ta. Ganyan niya ako gamay na soft drinks, bay, ha? lagi. Kagiti, malasa ginako, eh. Anong daog ta ko? Wala ko malyabi! Daog ta ko. Sound sa? Swertres god. Wala ko malyabi. Ang akong 174. Ha? Dis, bungot siro. Nga no, unsam din ni gawas? 147! Unsa? Tinuod ka? Ha? Tinood lagi! Buang nga gud. Kadaog ko. Ha? Tinood sa ka? Daog ka ba? Oo, Ha? kadaog ko. Daog ka? Tinood ka ba, dong? O lagi. Ay, asan naman yung mga ticket? Dero. Hala! Ay, gabi ah! Daog ka ba? Daog ka! Daog ton ka, Ginoo! Salamat yung napildi ko! Nagkadaog ba yung ko? Salamat yung napildi ko, Ginoo! Oh. Nagkadaog si Bayjang ko! May daog tod ko pero Angay ka malipay! Ako'y angay mag-goal kay pildi mo kay kidaog man ka! aw ang akong kalipay. Tungod kay dili makatilaw si Inday Fatima sa akong daog. Bayjang ko? Nindot unta og buhi pa ang Nakit. Malipay og mapalitan pa na ako. Ano yung gikinahanglan? Labi na siya mag-eskwela. Mutahan na ta. Kalitse! Langka, angay lang gyud nga mutahan ta. Aron sa ingon, mukusog ang imong lutuhan. Shit! Asa nga outlet kita naigan? Kuon, dito sa sityo kay Nito. Tara, yato na tong kwarta. Oh, sige. Yato sa tong tao ang kwarta. Oh, arigato. Dali lang ko. Magpaabot ko. Laki. Sige ha, agin ako kay sayop kuno kayo ang nakadaog. Gusto nang mukupra. Yasa ato pa. Naarang ni kadaog. Naanak ko no. Tawagan na lang ang atong tinugyanan. Ayaw na pagpakita si kadaog. Ha? Nga naman. Tawagan na lang ang atong tinugyanan. Sige na. Basta lang. Pareha na lang. Oh, okay. Oh, bay, asam to siya? Pubalik ko siya na yun.
Anak ko siya sa eskina. Wa pa siya mutahan? Eh, balik lagi ko dayon siya. Oh, kuyugan tato na ako. Ano man? Basi-basi ba't? Ha? Dili tingali, oy. Way kumpiyansa. Ay, imo ko itong daog. Gawas, ako pa itong daog. Okay na itong di ko tahanan. Imo ko to. Kada panahon na. Tagkala kayo maro. Ay, pabuton ta lang. Sige. Balik mo ko siya dayon. Paminaw. Namin kay cellphone, dili ba? Picture ang nikadaog. Nikasabot ka ba? Oh, nilang kwarta. Dawata. Importante ang pictures na kadaog. May kay miyango ka. Kita ka, Jennifer, miyango ng coordinator. Lala, sige na. Makalakaw ka na. Oh, ay nagtudloan. Ay mo kung milakaw na siya. Usar na nakadaog, ana, ha? Kadako ang daogan niya, usar ay nakadaog. Oo, nagabagdok yun ang karaho. Abi ko bagdi ka na lang mutingog. Hey, Jennifer, bidila. May kay, nakapulutan ko sa'yo. Buinas kayong kanahan. Usa na katao ang nakadaog. Langga, kanang nagsagay sa motorsiklo. Si Django man na. Uy, siya doon. Di mo kaganto sa nagikan. Cute. Narang coordinator. Ay, doon na siya. Ablihi ang window sa kutse. Okay. Matanawa ko sa picture. Ay, ambi mong cellphone. Okay. Mauni na kadaog? Langka! Look! Ngano? Si Django ang nakadaog. Kuyog sa imong masyador nga si Kukoy. Siya! Si Django ang nakadaog? Lagi. Klaro kaayo mo inidawat sa kwarta. Siya di ay. Ug si Kukoy di ay ang kuyog ato niya. Siya di itong angkas ni Django. Ulang ka. Di buinas nga tao. Di buinas. Manggag sa ilong kumuhon. Ayay, kaayo siya. Diin kasi atong numeruhan. Nakachamba lang. Hala, buenas kaayo siya, no. Bayan. Dila na sad. Kay mo nga ko daay. Hala, nga. Diwalwal. Nato na ta. Asa ta? Magpalit og makaon. Og mga tutas minteryo. Ato mga dool sa lubong ni Inday Fatima. Sige. Ikaw ang Koyo ko ba eh? Mukuyo ka, bay Kukoy. Lagi. Hindi abi na uliit. Gubuta. Patik. Pero, bay, Unsa? ikaw ba? Ikaw na ka? Wa ko meron niya. Miron. Nga, uy. Lagi. Wala yung Imo ning 5,000. Haya ko, kuya. Kuha niya. Gamay lang. Kuha ilig. Dawatan is kwinta, oh. Dili. Dawatan na. Sige na, dawatan. Ako, gini. Kuha ni kwinta. Iko ko ni. Iko sa malibad ini. Dawaton ko na lang eh. Nak, ni ami si nanay nimo. Nagdami yung pagkaon. Ano may mga on diri, nak? Nakadaog mo ko, nak. Dong. Yawat na lang ba? Malipay si Inday Fatima.
Okay, darang inyong paper plate ba oh? Salamat. Ug kang Cherry. Ambi yang paper plate. Okay. Ug kang Inday Fatima. Butangi og paper plate si Inday Fatima. Butangan ako og sudan og ingon man kanon. Dong. Palayo lang ko nila. Kay nabako. Lawiyas amahan eh. Kasi patay na yung anak. Gipabutang yung plato. Sudan og kanon ang plato. Kay para sa iyang anak. Sa kung saon, patay na sa Fatima, Bajanggo. Di na mabuhi pa ang iyong anak. Kada pagkawan ng gibutang, kawato na na. Di na ginapagkisaon ninyo. Amahan nga nagpanggas iyang anak. Kamulay uli ba ha? Kay matukos derby. Sige bay. Una na ko ginuha, Decheri. Oh, sige. Padayon lang, Kukoy. Sige, arin ako. Basi pagiboy na son ko. Oh, anya, asa man taan ni Dong? Mamauli ta sa ato. Dong, dali na. Mga tuog na ta. Las 10 pasado na. Mingaw na ang palipot. Karon na lang, Cherry. Naon sa kaman, uy. Ano pag sigig sudong anang hulagway sa atong anak? Gimingaw ko ni Inday Fatima. Parehas man bit. May nanuktok man. Ang basin o si Kukoy. Ikadiyot. Ablihan ako. Oh! Kinsa ka mo? Ngano na? Ngano? Oh, kisa ka mo? Ay, magsama. Tulis ka. Sikit ka. Magabat. Unsa? Ginoo ko! Magasalbahis ka mo! Puros ka mo nagtaptap sa inyo mga naong! Lilong pa! Ayaw! Ayaw ninyo pa sakitin ang akong asawa! Ikaw sa... Usalbahis! Usalbahis mo! Natama! Mau ka na karoon ng inyong hinanatan. Oso niyong kwarta. Kwarta! Tukan tayo. Ihatag ka ninyong kwarta. Unsa man. Gusto kang bukan ako. Sa oo ang imong panang. Kaya itiunan ko na sa kong 45. Ayaw mo! Ihatag na mo ang kwarta. Ayaw lang niyo. Adyang akong bata. Ayaw. Kuha ang kwarta. Balik! Ka! Imong buhok. Nakuha na ninyo ang among kwarta. Basta di na lang di. Mahawa na ka mo. Dili ba? Basta. Dili ba? Ano ba'y gusto mo kayo mo sa imong kanino? Basta. No, dili. Dili. Salsi! Dili! Dili! Sakitan ka. Scorpion! Dali na! Scorpion! Ano yan na
siya nagpatawag kanimo si Scorpion. Kaya gusto siya maging tagay kanimo sa kalipay. Dili. Batan ko ang imong ba? Aron dili ka magsama. Mukisi-kisi yun. Sukmagon ko ang duhan ni mo ka pa. Niya ba? Dito yun ang duhan ni mo ka pa. Okay na, Scorpion. Imo nang kagayunan, dali-dali na, Scorpion. Pag-ubo na si mong karsuni, Scorpion. Okay na, sugdi na, Scorpion. Sugdi na kayo, nag-inabidab na kami nga bupulin. Sige no, awan ka na. Sugdi na pagkatikat sa bukid sa imaya mo. Ang akong asawa, si Jerry. Oh. Mga hayop ka mo! Uy! Ayaw nagbuhat sa akong asawa! Ayaw! Sugbangon daw diyan ka di ay. Kumatiyon ko ka mo! Mga Scorpions, bunali! Ayaw! Ay, may mo. Napahapla ka na sa sahog. Ayaw. Sirit ang dugo, gikan si mo. Ayaw! Kuniti sa mga Scorpions, kuniti! Ayaw ka na rin yung buhata sa akong asawa! Ayaw! Tumbantang imong tanawa, hangad, tanawa, kung si kiluhat, Ayaw. Scorpions si mga sawa. Ayaw! Ayaw! Kung tanawa. Ayaw! Ayaw, kasama mo. Hap! Pilit ka lagi sa uwaga ka. Sige pa, Scorpion. Kanindot, Scorpion. Padayon sa imong kalipay. Padayon, Scorpion, Ay! Hoy, swerte. Malas. Malas kayo. Di malas lain akong agawang si Steve da. Pulos pildi ang among pustahan. Yan, ay habal-habal ay. Pagdahon ko ni. Pagdahon ko ni sakay di. Sakay ko. Uli na ko ay! Hoy! Rubax! Hatod ko! Yan, sukul ka? Uli na ko! Malas! Malas! Eh, di. Laga! Laga bay! Kurgi panagan! Scorpion, nahuman ka naman. Ako na sa... Shhh! Sinyas ka, nadili ka mo sugot. Musibata kita. Okay. Scorpions, maggawa sa kita. Tara! Tara! Hapis na convenience store, bi. Pari ko ganang ato mainom. Para inom na mong Django. Kanino na kayo? Hunong Jumax! Hindi pala ko di motora. Hindi mo dagan ko suging mo hunong. Pabuta ko, ha? Balag-balas. Inom ng tagiragmay. Uy, mga nagkumotorsiklo. Duha ka nagkumotorbike. Taguruhan sakay. Diin ka dugikan. Sigarito. Hello, Langga. Where na you? Nakumanan kami og meeting. Kinsay imong ka-meeting? Well, of course. Ang akong mga kasosyos negosyo. Pabuta ko niya. Asan na kang dapita? Presko na rabak ko. Naligo na ko. Di ay, ipagawas mong dila. Naa ka sa cellphone. Ipagawas gyapon ako. Ay, ni Amanday ko nagkontak ni mo. Bayan mo. Naligo na ko. Good. Asa na lagi ka? Hala, siya na kining naabot. Sakay sa iyang sports car. Sagatan ako siya.
Kaprisko sa kong langga. Yes, of course. Nangandam yun ko. Uy, muna'y gusto ko, langga. Nangandam ka. Ipagawas, itiwalwan ang dila. Itiwalwan. Nakaduka ulit ako mapara. Ang akong asawa. Akong asawa. Jerry! Jerry! Nagsandig siya sa bundong. Huwag sapot. May baat at bakbak. Jerry! Jerry! Day! Kasakit sa kalawasan. Tangangan ko ikaw sa sapagat sa imo ba? Hey! Jerry! Hey, pasiluwa ako. Pasiluwa ako. Huwag makapanalipon ni mo. Pasiluwa ako, Day. Ano na tabo ko nila to, Day? Ano man? Day, tingog, Day, tingog. Tingog, Day. Mga salbahin sila. Mga hayop sila. Kunan ko ikaw sa puti. Jerry. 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 Day! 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 Yan ang kumplete, Rumax. Salamat ba ito, Koy? Tukoy karon. Salamat si kayo. Larga! Tama sila. Ayaw masuka. Bye! Bye, Django! Bye, Django! Uy! Sobrang mananapa? Uy! Si Bye Django ron? Magsiya ron, magilak! Laak ng putan! Bye, Django! Bye! Ikaw ron, Bye! Di ron mananap ng ilak! Ikaw ron, Bye! Oh, Ginoo ko! Patiran ko ni putan, Bye! Abdi na! Abdi na! Bye, Django! Bye, Django! Naunsa mo! Naunsa mo! Ha? Bye, Django! Naunsa na ito mo! Nagkadugo ka! O kay Jerry! Nasi na kang bunog! Nagkakos ka niya! Ngano man eh! Ha? O saan ito mo? Ngano? Kukoy. Gitulis mi. Usa! Gitulis mi. Dili ay ko. Giluko sa akong asawa. Unsa? Inuka! Inuka! Mga salbahe sila. Kinsa ba nagbuhat inip? Kinsa! Bakit Sino kagwanta inip? Isang sa nagkabahong na kong pananaw mo. Tungkol siya buhat na ko? Huwag siya nagtanap ng pananaw. Panaklaro pa na ako. Klaro na ko ang grupo sa Scorpions. Tulis ang biloko sa akong asawa. Scorpions? Mga tanga? Scorpions? Akong asawa ko, Kuy. Desiree! Asawa ko, Kuy. Desiree! Day! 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 Hindi siya mo tingog. Huwag kanunay lang nagkakasaya mga luka. Kinalang madamo sa ospital. Hindi pa. Kinanglan nga. Mahibaw ni. Mahibaw ka pulisan nini. Kinalang masusin nila. Manawag ka sa mga pulisa. Ug sa barangay. Ha? Ug ambulansya.
Yan ang mga pulis. Sir! Dali, sir! Dali mo, sir! Dali! Daplin mo niya! Daplin mo niya! Dahil sa hospital sa Bajan ko sa Chiri. Daplin mo niya! Wah, sila kailas Bajan ko sa Chiri. Kaya pulos nagtap-tap sila mga naong. Hawa mo niya! Ayaw, may papawaan. Irog mo! Kaya na naman sila! Ikarga naman stretcher sa Chiri. Hawa mo niya! Hawa mo! Nagkuyapan sa ni! Hawa mo! Hawa niya! Koko, sadar. May mapahawa. Ito na sila. Sundan ako sila, magmotor lang ko. Gamiton ako motorsiklo may Django. Kaluoy tapos magdayon. Bago pa ganing, gipatay lang anak kasi dapat tima. Sila na po ang nahimong biktima. Na motor eh. Ha? Mura ito na sa emergency room. Si Banyagong de Cherry. Uy. Naiti kami dyan ni Abot. Nanawag ang saka. Reporter tingay na. Nagham kay Hanhil. Tagagdaang Hanhil radio. Namidoors polis. Polis may ang interview. Swimming pool, maibalita ko ni mo. O sa may mong ibalita, ha? Dali una. Oops! Kaniyot, tarungon sa ako akong bread. Ngano ba, ha? O sa may mong ibalita, aning oras, ha? Naligo pa mangyog ka, uy. Laom naman gabi, Init kayo nga kong lawas. Ngano man, ha? Ay, nakadungog ko sa balita karon sa radyo. Nagatong imo kaila pa, katong Django. Kato ba nakadaog sa swertres? Ngano man? Gitulis. Oh my God! Gitulis? Lagi. Gitulis. Ug tuwa karon sa ospital. Grabe ang mga samad, bunog. Ug labaw sa tanan langga. Gilugos pagkid kuno ang asawa ni Django. Jesus Christ! Maulagi. Bida, uy, bida! Bangag sa ilong kugmuhon. Ngano bang kumpiyansa man taon sila taon? Luoy ko na kaayo ang asawa. Kay hapit di na mo tingog. O nagsige na laghilak. My God, my God. Karong panahon na. Dili yung kaangay mo kumpiyansa. Mo sige, natiktikan nga sila. Daugan. Hala, maog yung tingali. Uy, kaluoy po din taon. Maog gani. Hala no, kadimalas ang magtiayuna, uy. Tinuod ka na. O gibati ko ang dakong kasubo. Bag-o pa ganing na disgrasyang ilang anak. Karon, sila no son. Iampo na lang nato nga makasurvive sila. Wala kita'y mahimo niya na. Nahitabo naman. Basta karong panahon na, ang tao, dili gyud angay mo kumpiyansa. Kailangan nga ma-admit ka. Bajanggo. Ay, dako pa kayo samad sa imong May kukoy. Sakit ka ng mausamad, eh. Daghan mo na. Dili kinitantong sakit. Para na ako, kukoy. Ha? Ang labing sakit para na ako. Mao ang gidangatan sa akong asawa. Bajanggo. Ingon sa mitmit ang akong palibot. Sa higayon nga maguna-una ko sa ilang kasalpahis. Ug ingon sa mugpigal ang akong dugo. Ug magaling ako ang gipati na akong kasilag sa tao. Ug magkakauban ni ini.
Minihimo og linuog ngadto sa akong asawa. Dili laning nagpakilukoy ko nga dili nila buhatan og linuog ang akong asawa. Nagtabisay ang dugo sa akong ilong o papa. Lakit na sa akong malapit na lang masaligdi sa dugo ang akong pananaw. Apa nakita ko ang ilang sinalbahis na buhat sa akong asawa. Bisan pa sa akong kahimkang mipugos ko pagpangon ang pagsanda silang ibuhat. Apa napaw na siya ng akong pananaw. Sudyang nihagdik na sa mga kong ug napaw ang akong pananaw. Bay Diyanggo. Ug naibalik ang akong panimuot. Namingaw na ang palibot. Ug nihinay ko pag-aninaw sa palibot. Hantod, nakita na ko ang akong asawa na may sakit. Nagkurong sa kahadlok. Pinaatan ang baba sa panaptong. Nagkilaki. Ako'y hindi ganikawas. Nag-agas ang iyang mga luha. Ako gidrool o gigagos. Nangayaw kong pasaylo nga ako makapanalipod kaniya. Bay. Gusto na. Igo na. Dali, bay. Okay na lang unta nga ako ilang ipunog. Okay na lang unta nga nakuha nilang tanan na mong kwarta. Walang unta lukusa nga akong asawa. Oh, madakpan na sila sa kabulisan, bay. Dali, bay. Magbayad na sila silang kasalanan, bay. Kan, may kukoy. Madakpan ka nila. Mag-ambot ang madakpang salbahis, bay Diyanggo. Grabe na ilang ipungat na rin ako, may kukoy. Grabe na. Sobra na. Niawas na sa akong gantangan. Akong pailog. Uman nila kutluan ang kinabuhi sa akong anak. Ako isang asawa. Ang nahimong alaot. Bay Diyanggo. Unsa ba? Itabi kong ka manggudayon. Bak nga saan ang Uyo, imong laptop. Ha? Ngano ba? Ba, di aron sa newspaper. Awa. Unsa naman sa gina? Kalapot sa nahitabo atong Django ang sa iyang asawa. Ngano lagi? Ang nagtulis nila ug ang naglugos sa asawa ni Django na ilhan na. Unsa? Unsay na ilhan na? Lagi, nailangan na kung kinsa naglugos sa asawa ni Django nga ginganlan og Cherry. Nailhan? Ana, kung masakpan ning mga tawhana, maalaot kit sila. Kay laping siguro, tukahangon gyud ni. Ay, kinsa lagi? Laliman ka, ha? Sigun sa asoy ni Django, nga mananuktok sa ilang bahay, ug sa pag-apli pa niya, tao nga nagtap-tap sa naong langga o gipunalan siya diretsyo hangtod nga naluka pa siya. O niduol ang iyang asawa ay gikulatan na sad. Ay, paita. Unya miingon nga tulis. Ay, lagi, nahibaw tang gitulis sila o gilugos ang asawa ni Django. Pero, klaruhan ang gisulti ni mo nga nailhan ang naghimo sa maong hitabo. Kisa man ang nanulis, ha?
ug kinsa ang naglugos sa asawa ni Django? Kinsa? Grabe di ay ni sila sa... Kalitse! Naglagot ako! Ha? Naglagot ako, tubag ako, diretso! Litse! Kinsa? Wad nang imong kalagot lang ga. Pulutan una o. Ang dila. Itiwalwal yun pa kayo. Kining talinis. Itiwalwal balik. Kalamay, murag chicharon sa karkar. Kinsa? Ha? Kinsa ang nailhan nga mo'y mitulis ug naglugo sa asawa ni Django? Kinsa? Ang grupo sa Scorpions. Scorpions? Oo, mauna Scorpions. Og mao ni karon ang gihimuan og follow-up sa kapulisan aron mailhan kung kinsa kini grupo sa Scorpions. Aw dapat lang. Kinahanglan nga madakpan yun. O gani lang ka. Doon na ni saad nga muhatag og premyo. Ngadto sa tao o mga tao nga makatumbukin sa kining giingon nilang Scorpions karon. Ni saad kini nga muhatag og tunga sa milyon ka pesos lang ka. Mailhan lang ang grupo sa Scorpions. Kung kinsa ang panguki ni. Hala no, karon dagit ko makadungog anang moong grupo. Scorpions? Bisan ako. Scorpions. Kanang, di ba kanang Scorpions, mo man ang mananapa nga Timos? Ay, Jennifer. Aw, Ha? Diyan ka man nag-eskwela nga ang Scorpions. Timos. daoy, di lang nako sinati ba? Unsa din ang Scorpions? Kanang tanga. Ha? Mo na ginganlan og Scorpions. Tanga? Kanang gamayng mananap. Ug dunay duha ka buok pak. Kun nadagat pa na mura na og banagan. Di ay. Banagan kana. Mao. Scorpions. Bag-o na sa ng grupo sa sindikato. Langga karong panahon na no, di gyud ta mo kumpiyansa. Basin og sunod ka biktimahon anak kita. Pasuwayin nila. Dili babukan ko sila silang Langga. Di lang yun sila magpatuga. Ako'y ilang banggaon. Pakit-on ko sila kung si kinsa si Garrido. Langga, kinsa gyud ka ng Scorpions sa? Nayabag ka na ba? Kanong ako may patuganon mo, ha? Kanong ako'y pangutanon mo? Nisuway lang. Kung mailhan ko na, ako'y mangunay ug tugan sa kapulisan. Aron maangko na to ang maong premyo. Ako sad lang ka, maningkamot sad ko nga makakuha og kasayuran. Kinsa ng grupo sa Scorpions nga mo'y nagtulis ug naglugo sa asawa ni Django. Bayang ko, di yung gagikan. Nangutan ako sa among binanan diri. Ako na ba kayo? Duhan mi kadlaw diri, pero nikabat na og 70,000 pesos ang binanan. Dako-dako man. Bay Kokoy. Nga, asa mo ibayad nga. Gitulis nga mo. Basin og may nabilin pa sa among bangko. May tinigong pang akong asawa. Mayon ta. Pero ang problema na ako, tungkol kay natulala na akong misis, Bay Kokoy. Mao ba? Day, Chiri. Day. Nakita niya mo, Bay Kokoy. Nung sundan ko na ang iyong nauna. Tulala, tinuda. Sa kulipong sa doktor, ning yang kahimtang, bay. Matod sa doktor. Basin, resulta kini sa tumang kadlok. Sa nahitabok niya. Kaluoy taon, uy. Nihilak na siya. Day, Chiri. Ay, plabi, day. Dili lang tingali siya makasulti, Kokoy. Pero ako tingali ang gimahayan, Bay Kokoy. Uy, anong mahayan ka man taon? Gimahayan tingali ko niya nga
panalipod niya ni atong higayuna. Oh, mo ba? Sama pa panalipod ni mo niya. Nga matod ni mo, gibunal-bunalan magkakanya itong higayon na. May kukoy. Day, Jerry. Sagdi lang, Day. Kabangan, di ka. Mo ni higayon na ako'y arte ni. Karon, pakita na ko ninyo. Wahang niyo ko sa agawon. Pakita na ko ninyo. Ayaw ba'y kukoy? So yan ako. Ako'y bahala ini. Ako diskarte ini. Hindi ko guntay ng itabuha. Pangiyon ko ng akong asawa. Day, Jerry. Day. May inahibilin patang tini ko. Kasarangan. Saan na itong ibayad dito sa ospital? Day, Jerry. Day, Jerry. Huwag mo itong bagay. Lalaki kayo. Ay napong sabay. Kung bahala ini. Gamiton ko na akong kasuko. Mula ka ako. Puno na ko ng hitabuha. Puno na ko. Mangita ko pagi magkatabang ni mo. Biyaan taon na ka. Inod sa dili ko makadugay sa akong asawa. Ayaw ka malaka. Ipanimaus ko ang inyong kitangatan. Ang kitangatan ni Day Fatima. Huwag ka ni mo, Cherry. Ipanimaus ko ka mo. Tubag ako ni Cherry. Tubag ako. Ikaw lang siya sa paghilag. Langka, di lang kumukuyog ni mo sa buwangan na. Lain akong atuan. Sige. Mag-shopping ko. Okay ra? WP. Why problema? Ako, doon ay problema lang ka. Oh, UP. Kung sa'yo problema? Okay. Kwarta. Pilagi kinahanglan mo. I need 50,000 pesos. 50,000? Ha? Maya, para patuktok lang na sa manok. Langka, sige na. Ano problem? Atagan ka. Thank you, Langka. Ang pulutan lang ga, oh. Hindi walwal yan. Hantod karon. Wa mo'y nakuha nga sarang makatudlo. Kinsa ang grupo sa Scorpions? Mao ba? Sige. Salamat na lang, sir. Bye. Hantod karon. Wa pagit sila nakuha ang kasayuran. Kalabot sa Scorpion Gang. Bago lang ko nung kining nisulbong. Unsaon ako pag-ilaan ni mong grupo. Wa man gani makaila ang kapulisan. Ako pa ba? Pero dili kini maka-discourage na ako sa pagpangita nila. Ako makutob sa mahimo. Kibisan magtago baka mo ilahong sa yuta. Kutkuton ko ang inyong himutangan. Arong lugiton ka mo. Gikan sa inyong kabanyaga. Agaw na mo. Nyara. Nyara itong daog. Tulog ka sultada. Daog ta. Kukoy.
Basta ikaw ang akong masyador. Swirtihon kay ta. Nya saman. Usaw saman. Di ba? Ha? Daog ta. Way problema na. Okay. Ay lang kay saba. Sir amo gawon, ha? Kay tingali niya masuhong niya da. Ok. Okay. Okay. Sige. Wala ni sakan, ha? Ngalaing parison. Nana, may misakan na. Nya saman, ha? Hala, may misakan ng laing parisan. Nya saman. Pagpili. Nya saman. Usaw saman. Ha? Asa ta po. Kana, klaro ha. Asa may gusto ni mo, ana, ha? Sa puwa o sa ugis? Sa ugis lang ta, sir. Okay. Kung inilog ang ugis, masyar lang. Nya saman. Pero kung mabiya, Nya, saman. siya saman. Unsa magmubiya, unsa man kun Dawat, ha? Dawat. Okay. Okay abang ngagaon. Amo busing. Kana, sige, kariyo na. Ops, holo! Dos! Pawaos! Op! Awan na, yes! Daog na ta! Mo, gaon, busing! Daog na ta! Di buinas kay karon, Kukoy. Nya saman! Ha? Usaw. Daog Ha? na. Ano magpirmi ko ni mong gihagit, ha? Expression mo na ako. Oh, di. Hanap yung musulti. Di. Kalarian taon tas kalag. Ha? Sa kalag? Oo, siya namatay kong anak ni Bay Django. Hangtod karon, patay lang yapon. Unsa? Bitaw gaon. Lain sa nitabo karon lang Bay Django ni Cherry. Amay tiayo na gaon, amo. Gitulis. O gidugos pang asawa. Nahibaw ni ko, ana, Kukoy. Kanihibaw mo ka? Ha, gaon? Amo? Ang nibaw ka? Anong sikit man ni mo imong naong? Ano naman ta? Pida ni mo. Sa to pa. Nahibaw ko sa mga balitas newspaper o sa telebisyon. Sa to pa. Nakita ni mo sa radyo. Unadunggan ni mo sa telebisyon. Tunto nga kulukoy, tunto. Salamat agawang garipo. Garipo. Mm. Garido lagi. Dili garipo. Kukoy mo sa ko. Hindi mo kukulo ko eh. Doon na sa laing manok kag isa ka. Nya saman. Usaw saman. Na may manok lain saman. Pida mo saka ba yung presyon sa kundugo ni mo? Di nga naman. Pida. Na manok lain, manok isa. Lala, pamili anak Kukoy. Nya saman. Kung asa tampos na. Okay. Dali sayon ta, sir. Sugal. Nya saman. 100. 100? Oo. Nya saman. Usaw saman. 100 lagi. Piso o 1,000? Saman. 100,000 gago! Patik, sir. Yes! Daog sa ta, sir. Sige lang daw. Hilasa ni mo, sir. Hilasa ni mo, eh. Daog sa 300,000 pesos. Hilasa gini mo. Patik. Hilasa. Usaman. Manay sultada. Usaman. Usaman. Wala na. Mura. Usaman. Uy. Unsam niya. Natakdan ko ni mo animal. Dili, special naman na. Okay naman na. Murag katapusan to sultada. Gamay ramang kagikaon. Wasa kami na magmayo. Hindi lang ko plabe, sir. Pero, may ihangyo niya ko ni mo, sir. Usa ka na, ha? Usa ka na. Kuan lagi, problema lagi sa Bay Django. Sa ilang kahimtang, gitulis mo sila. Gilugos pa yung asawa lagi taon. Ibaw ko. Unya, usaman. Saman. Bayan na. Sir ba, pwede nga. Ha? Mungham ko ni mo kwarta. Amo lang tabang agbayad niya ni Bay Django. John. Uy. Pilay kikinahanglan. Kuan, mga 80,000 pesos lang. 80,000? Saman. Okay. Sige. Pero dili na ko pabayran. Tabang ko lang kang Django. O siyang asawa nga si Cherry. Ha? Mo ka na ang tinuod, Kukoy. Pero sir, Naugan man ko. Usa, mutabang ko. bayaran niya na mo, sir. Ayaw na lang, Kukoy. Ha? Di mo pabayaran na mo. Sir, agawon amo. Ayaw na lang. Tungod kay naibaw kong dili ka magkabayad, Kukoy. Ay, siguro.
Kay karon lang. Dili ko nga igniro nimo. Ang imo lang, imong katabangan sa Bajango lang. Siya problema, ako okay lang ko, di ko mangayo. Tabangan ko ikaw. Huwag imo sang itabang nga kang Django. Pero, ang iyo lang. Unsa man? Ha? Unsa man, sir? Ha? Diyan. Usa man. Unsa hangyo no ba? Kana. Dili ka manabi nga ako'y ni Donol aning maong tabang. Ano man, sir? Dapat mahibaw sila. Ayaw na lang. Dali ko gusto nga imong ipaggarpar kanila ang nahimo kong tabang. Itong piliba. Piliba na ko nimo. Basil lang og lain sa pagsabot ni Django, ni Django. Ya, ni Donol kong tabang kanila. Masig magtuo nga. Nga. Unsa? Ha? Unsa amo gaon? Ayan lang pangutana, pagkukoy. Lihok na. Nawata gina. Ayuhagin ni mo agaw kay gini mo sus kay gini mo. Gusto mo na, ha? Mura mag-imo kong... Diliin may kang hagkan bagaksun pasalamat. Di ay. Matinapos kay gini mo. Gusto man, ha? Di ba pasalamatan mo. Nagpangumo ka man ko. Nagpamaa kasi mo nga, be. Hagkan may kiking tao. Di ay. Salamat kay ikaw na. Way sampayan, way May sampayan. gini mo. Sus kay gini mo. Gaon, salamat kaya. Sige, gaon ha. Sige. Sus, kami gini mong gaon. Oh, may kagaksun kalipay na ko ha. Amping agaon. Hindi niya pabalan. Okay lang. Marigid nga, akong gipatungag 10,000. Ang ging may Django's 30,000. Kaya akong mag-iinom si Sir Amo Agaon nga 80,000. At pag nansya ko 10,000. Kaya 80,000 maang giingon. Huwag dinas ko magkamot ang porta. Di na ka na kong daag 10,000, be. Sakto ang tingali. Di na tatong di malas. Unsa man bay manggawas ba mo? O okay na ba, doktor? Okay na. Aksyon ng tatong baliban pero ako namugos nga mugawas na kami. Pero siguro alam. Nga, kuan, uluwas mo sa inyong kaimtang si Dechiri. Basig di pa okay. Okay na kinipay kokoy. Nganong muraman? Nganong muraman kag nagdali bay? Di lang ako gusto nga nakapalayo ng kriminal sa akong asawa. Gusto ko katunggilan ng agawon nga na may patong sa akong. Badyang ko. Bay, ni utong ka? Ginawa, Dilpin. Ginawa, Dilpin. Ginawa, Badyang ko. Ginawa. Pero problema palagi ko. Sa ako pa yun sa ospital. Doon na mitabang, bay. Akong agahon. Unsay? Mihatag ang tabang ni mo. Ako magisultiyas kahimtang ni mo. Ipahibawan ako. Ang inang silingan kay ta. Kani, ni ako po yung ospikas bay. Then, kamay nag-abang ani. Kinsa siya? Basta akong agahon. Di mo siya gusto mahibaw ka. Nga, mitabang siya ni mo. Bay kukoy. Tahoron sa nako iyang tugon bay. Pinakinahanglan nga, musulti ko kung kinsa siya. Iko nang makatabang siya ni mo. Pila? Kuan, igugid nga makabayad sa ospital. Salamat. Dali na. Mauli na ta. Tubag ako dahil. Mauli na ta. Igor siya may tutok ni mo. Tana. Mauli na ta. Huwag siya kibo.
Bayang ko. Tulala. Na. Milugbaw sa iyong mga luha, oh. Sa iyong mga mata. Oh. Ikaw na. Ay, Ayaw na pagkinak. Gusto na. Di anak kita. Mga naong ta. Nihila ka na sa... Day, Chiri. Day, dali na, day. Alin na. Nauli naman ta. Ay, saa? Oh. Dali. Gunit. Hina lang. Hinala. Okay. Sira ta ni. Larga! Larga na eh. Sige na, dali na. Day, Chiri, larga na. Manaka na taas-taas. Dili. Ah. Dili. Uy. Cherry? Uy. Nadang nilugos ako. Hala. Nadang nilugos ako. Mudagan ko. Uy. Cherry! Buhi ko. Paluhi ka. Why nangilabot ni mo? Day. Wa! Ako kini! Day. Ang imong pana! Si Django! Day, way manghilabot ni mo, day. Wa. Dali na! Ano na tas bahay? Dali na! Kaluoy niya ba, Django? Sige na, dali na. Si Bajanggo, naalam pirmi, nag-atang siyang asawa. Hindi ka nihapit mo biya. Tuwas na tabo lang da Cherry. Napiktuhan kasi da Cherry, yan tabo niya. Tang luoya, pamilya ha. Human gilugos, gipatay ang anak. Karon ang inahan na sad. Hello, Kokoy. Sir, amo agawon. Salamat yung kayo. Nagatabang yun ko ang kwarta nga imong gihatag sa ayuha gini mong Ayaw na pasalamat. Basta kay ako'y mutabang ko. tambili. Yaway pagpaabot, kaya doon ay baos. Tambili pa ginako. Salamat kaon ha. Ah, Ayuha gini mong sus. usaman. Ha? Sir, Usamay buhato ni mo na ko, ha? Wow. Pasalamatan. Maay ka ba? Maay kang tao. Klaruhan, ha? Di ba? Kumusta naman taon ang magkaluluoy nga Django ug Cherry, ha? Luoy kay kasawang Bajanggo, sir. Amo agawon. Nga naman. Murag nabuang sa Cherry. Oh, Jesus Christ! Hilak. Nya, murag malisang. Kaluoy. Murag tawag na trauma sa nitabo niya. Oo niya. Unsay gibati taon ni Django? Away na himos Bajanggo. Sige lang ato bang da Cherry. Sige na sa hilak. Human sa naitabo sa ilang anak. Karon, ang inahanasad, O lagi, sir. pagkadimalas sa kinabuhi ni Django. O lagi, sir. Amo agawon. Wapay balita ang kapulisan, ha? Kinsa ang mga suspek? Wa, gyud, sir. Kaluoy. Way kasulbaran ang maong problema. Kinsa tong gikasulti nimo sa cellphone lang ka? Si Kokoy ka to. Siguro ka nga si Kokoy to? Oh, kinsa mo pagtuo mo, ha? Basig imo tong chicks, ha? Usa? Sure? Si Kokoy lagi ka to. Bantay, ha? Si Bantay. Hoy, Jennifer. Bisag babae patungi kasulti ko. Wa kay labot. Langka. Ayaw pa na ka ng umo, ha? Masinog ka. Natubuan ni kay sungay. Kay ikaw lang pirmi na kong gikauban.
Langka. Bisag 20 pa kababay ang akong ikauban. Wa kay labot. Kasabot. Kaon na. Sige. Dili ko. Kaon na in taon. Ayaw na taong dungagi pa ang akong problema. Hila ka na, Sada. Sige. Hila ka. Ug singgit. Isinggit ang imong kalautan. Aron mo gawas ng nagpuot sa imong dukan. Sige. Isinggit. Ubay-ubay nang ako na mo. 20 na ka-Indian pana ang ako nabuhat. Ug matag-ukas na yun nagkahulugan sa kinabuhi sa mga salpahis. Bajan ko, asam ka? Ibilin ako ang akong asawa ni mo ba Ayaw siya biyahe. Asam lagi ka? Mamasin lang ko. Nga ikatagbo ko ang Scorpion Gang. Sa? Magsuroy-suroy lang ko sa kadaanan ba'y Kokoy. Magpagisusi lang ko. O magpagilaway nila. Kung kinsa ang Scorpion Gang. Mamiligro ka na, bay? Lugay namang namiligro nga akong kinabuhi ba'y Kokoy. Oo, sa noon. Gani. Unsa man ang nahitabo sa kong pamilya. Lagi. Pero pasag din na ang kapulisan ng musulban ining tanan. Tabang lang ko ba'y Kokoy. Oo, niya, kung may bawal ka sa Scorpion Gang, tiwasan ka? Sagdi lang. Sige lang. Dawato na ko nga akong kapalaran. Sige. Pero ang bitaw, bisan o gilunupan sa dakong kasilag ang akong kalaman. Apan niya, nagpabilin nga ni Baruga. Pamasin, kasamtang dili pa ako mapukan. Makita ko nga magbayad na ang mga tao nga naghimong alaot sa akong pamilya. May Django. Hangyaw lang ko. Bantayan lang sa makadiyot ang akong asawa. Oo. Bala sa asawa ni mo. Ako'y bala na. Pero ikaw, amping tao na. O may Kokoy. Ug salamat. Sige. Di ikaw na. Inaku. Sa imo aton. Kumkumon ba niya balaod? Gusto niya ikapanimaos ang ginangatas siyang asawag anak. Kung kinsa man panimas lang, ha? Kinsa? Nga man mailhi? Mo siya nangitag dagom ini, tiliwas na kong laod. Pero sa lang bahin sa noon, dinilalim ang ginangatas siyang mga mahal kinabuhi. Di ba, Django? Pait nga way sama. Gabi na. Crickets ay tingog na. Si Dechiri, naalang yapon, naglingkod. Ingo sa wasi ang nauna. Kung nakita na ko nga, kaduna nag-agas ang iyang mga mata sa luha. Nauna tingnan sa pait ang gidangatan. Pait taong may Django eh. Nakita gisa nag-aop niyang pananaw nga. Kipay muslan ang iyang asawa. Naguna. Day, Chiri. Day.
nagpadayon pag-aga sa iya mga luha. Day, ali. Ay palabis imong kaguol. Kining tanan lumalabay lamang. O ang mga tao nga nagbuhat sa ingon, magbayad da sila kasalanan. Magbasol sila silang gibuhat ni Muda Chiri. Ali. May kusog na maghilang noon. Hilom na, ali. Hilom na. Para mamaulis ba dyan ko? Ay na pa sige hilak. Ali. Dining na, Peter. Basin o doon ako'y matagpuan din eh. Nasarang makatugan ka na ako. Kinsa ang grupo sa Scorpion. Ni ako sa dapit nga. Ipuyan sa mga bugoy. Ugmato nila. Ni asa din ang mga snatchers. Mga kawatan. Ug kung mahimo kang kawatan, mahimo sad kang tulisan. Ubay-ubay ni mga area nga sama ani. Yun na. Naiyo sa kabatanon nga naghukas lang. Ug may patik sa lawas. Hoy! Lula! Tagay ko kwarta, Lula. Tagay di ko kwarta, Lula. Magtaong ko'y kwarta dong. Ay, bilibad, God. Ay, bilibarik. Tagay ko kwarta na yun. Yun lagi taon dong, oy. Ay, mo balibad ka, ha? Balibad ka, ha? Iyang gipatira ng tikuan. Ba? Ito. Ano yun? Di kayo. Ata yung dega. Hay. Lagi taon ko'y kwarta. Kwarta? Ha? Salbahis! Di ka muhatag, ha? Wala ko lang kwarta dong. Ganun na lang yung sa kagatos. Aram din, ha? Sunod gani, Lola. Mga ayaw gani ko. Ayaw ko balibarik. Ay, tingaling na. Gito mo ng... Gito mo ng mata ni mo. Ha? Ha? Diyan ka na! Ginoo ko. Dinagad mabangbang ang iyang kasalbahis. Kasakit akong kilid. Manaig ko siyang pagpatid. Mga pinakuangan ko. Bitinon yun ko. Igo no sidekick plated doon. Dugay pa kayo muhatag. Makalagot. He! Doon na lang ko niya. Wa siya magtuo nga doon ay nagsunod niya. Muragalayo na kini sa mga tao. Paspasan ko nga akong paglakaw. Doon na ko niya. Do. Kadiyot lang. Sa may toyo mo. Patid ka? Ha? Makiksulti ko nimo, Do. Sulti rin. Ay, sulti na. Ay, kung lang anak, kuwang yun. Kadiyot lang kayo. Importante. Diyot bitaw. Sulti diyon, saman ha? Apotra ba ko? Papatid siya ka? Ha? Huwag tang ng uno mo ron. Hungawan siya ka sa kong kalagot ron. Ha? Mangutana lang ko. Sakop ka ba sa Scorpion Gang? Sa Scorpion Gang? Oh, Scorpion Gang.
Dili sakop sa Scorpion, Kang. Dili ko sakop. Ah, Ah. mau ba? Ano man? Di ko sakop, do. Di ko sakop sa Scorpion, Kang. Giingon mo. Pero, ako'y pangus patay, Kang. Ha? Ikaw, patay ka? Ay, Usa ka ba sa membro sa Scorpion, Kang? Dili lagi Scorpion. Di ko sakop, ano, do. Usa ka ba sa naglugo sa akong asawa? Awak ko kay Bawle mo gisultin. Pero naibaw ka. Ako kay Bawle. Naibaw ka nagikulatan nimo ang imong lola. Ang mga tao nga sama ninyo, dili na angay pamusanay ng kalibutan. Biya na! Patyo di ka! Patyo di ka! Imo kay kulata? Ha? Patyo di ka? Sa ka na imong gibinga? Indian pa na? Agtang! Ito ba? wa pa magin mo ulis ba Django? Asa naman siya? May tagdian na siya kay sakit akong dughan nga nagtanaw na Cherry. Sigang lingkod ya suok. Way tingog. Balik ko na ko siya dito suod sa bahay. Diyan gapita. Nain na nag-inom. Huwag na kasi na nagsugal o bra. Magpaduol ka ko diha. Maniid ko sa mga tao diha sa palibot. Dai Cherry? Dai? O yala. Hain ba si Cherry? Wala naman dia suok ka yang giningkuran? Dai Cherry, dai! Di asam ka! Nagbangko na. Ako na bigay papatay ba Django kang Cherry ang asawa? Dai Cherry, asam taong ka! Dai Cherry! Ginoo ko, asam ka to siya? Dai Cherry! Dai, asa ka! Dai Cherry! Sa ilang kwarto? Wag yun. Wala patay ko ni ba Django? Asa mga ito pa yung sa Cherry? Dai Cherry! Dai! Dai Cherry! Uy! Usap di! Uy! Ginuha ko! Si Dai Cherry naghihingkog! Dai Cherry! Unsa man kahaang sunod nga mahitabo. Mga kaigsunan, sundan nyo sa pagpaminaw online pa mga sumpay ng Sugilanon Lone Ranger. Sugilanon nga sinuwat og mo sa direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacordatayat, audio editor Ariel Macau, soundman Aldwin Nacorda. Kalit karato sa RMN Drama. Iboto ko listeners ang part 3 sa Lone Ranger. Nya karon mag basa po ta sa kuan tiwas. Magbasa ta tiwas sa inyong comment mga listeners no. Tara. Ang lasa po si kuan. Si Kevin Bordano. Sabi Kevin Bordano. Taas mo kayo na sumpay man. Gusto taga sa tamo space ani. Kevin Bordano. Marbais Blind Channel eh. Nasaan ang police nasaan na ang nagpulis sa limbo. Nalibog ko si mong comment no. Tapos naman ang limbo no.
Kevin Bordano. Si Maricel Batik-Batik, good morning idol. Salamat Maricel Batik-Batik sa inyong pagpaminaw. Si Romana Bitwala, ito na shout out idol dyan. Shout out ni mo Romana Bitwala, no? Salamat sa inyong pagpaminaw, no? Si Maricel Batik-Batik, ang haba pala ng buhok mo idol. Taas pa kayo to. Mga ako na lang yung giputlan kay Kuan. Daghanang nag-request. Unya, igang sa tinuod. Igang sa siyaban nga kaso shampoo. Nga panahon na para putlo ng kid. Daghan pong nag-request lagi nga tupihan. No? Sayang ta pero matubo ra magyapon ni no. Nga bubo na gitag bokron no. Salamat Maricel Batik-Batik no. Si Jing, tulo ka heart and comment sa aming YouTube, upat ka heart. Salamat no. Si Pakatang, salamat sa pag-upload kuya. Wa sa payan Pakatang, salamat sa imong hapong pagpaminaw. Si Badiday, nakatawa ko sa tingog ni Tatay Diggs, ambot sa langaw. Ambot sa langaw gid. Akong gi-intra to sa ko ang balak-balak kay pangkuan ba pang sugsog ano ni Tatay Diggs no. Panahon pa to po ni Duterte. Atong balaka. Panahon pa tong Duterte. Nya si Lini Omega, hahaha, napanood ko na to. Nakanaw din siya sa akong balak-balak. No? Ako tayo daghang balak atong akong ang playlist no? Sa una, mga vlog na ko sa una. Hahaha, sige ko katawa ni nga balak ko eh. Hahaha, haha, namatay ko kinatawa ni balaka. Ang bagay na gudin mo sir dyan, ang dating haircut, bata katanawan. Murag ni bata, bita-buta ni nga itong bagong kopero no? Makakuan yun din yung taas nagbukang pero baka idaran. Salamat Lini Omega no. Si Lionel Galia, dol giunsan mo pagkuha sa kumpleto na episode sa mga drama. Curious ako idol. Wala kita kakuha kumpleto man. Natay daghang laktaw, mao may nagreklamo kay daghang naglaktaw no. Muna nga Lionel Galia kung kita kakuha og kumpleto sa mga drama man daghang tag kulang. Masabtan na nato kay na may sinugdanan og may katapusan. Muna nga yung kay balo ko daan nga nadyo tayo mga kulang ani kay dili gid kumpleto ang mga episode no. Pero masabtan ninyo kay na may sinugdanan og may katapusan. Nya si Junard Polino kanay, salamat Junard Polino no sa pagpaminaw sa ang surundong birthday mga aso ni Kuya Goliath. No? Si Kulasaw, salamat sa upload. Sa payan Kulasaw. No? Salamat po sa imong pagpaminaw. Si Master Cut Mio, niya kinsa mo itong bata nga naan ni Nika. Napaminawa lang no, kay aron masamtan ni mo no, ang kining limbo. Si Puan Prince, haha, kakute sa balak ni mo dyan. Salamat kay Puan Prince. No? Pang Puan dito good vibes. Like sa mga ganahan makita nga magpagupit si Jan, sigurado ang ngayon kayo siya. Salamat kay Puan Prince. Nakuha na gid na, nakapatupi na gid ta. Patupi na gid ko aron kuan. Mga bag-o sa atong pananaw. Inyo ang pananaw din. Nya si Amolina Alcala, salamat. Member na Max akong likod. Salamat, Amolina Alcala, salamat Sir Jan. Sa payan, Amolina Alcala. Salamat po sa inyong pagpaminaw. Si Lerk Susu, ha ha ha. Kuya, maday mo dala og comedy sir. Salamat kayo ni mo, God bless us all. Nalingaw siya sa akong balak eh. Salamat kay Lerk Susu. No? Nalingaw gid siya sa akong balak na pakatok ba. Panahon pa to sa ano pakoy awan na ko'y trabaho yung timer dahil tambay na ko yung timer dahil ang vlog na lang kalingaw ba wanay patupi wanay ba mamalbas ang katong pagbalak na ko ato no sa una. Salamat Alex Suso no sa pagtanaw sa itong balak
Si Jean Ruiz, ha ha ha, daghan kay kog katawa sa imong balak lods, dugangan pa sa ambot sa langaw samot. Mao gyud, salamat no nalingaw mo sa balak-balak na kalisiners. Sini Malos Beans, hala, pagkanindot na jud ani na drama idol, nice move. Salamat kayo ni Malos Beans. Nya, upload na to na po ng katapusang sumpay no ni Happy Dakidak. Si Saibel Giras, saan si Bel Giras? Bakit wala pa pong part 8 na upload no? Sana isunod agad yung part 8 na upload na no? Part 8 sa managlayang dalan. Ato na sa din ipuli-puli no kay daghan sa nagpaabot sa sumpay sa ubang drama no mga kalisnas. Nya. Salamat Saibel Giras no. Si Pancho, salamat boss dyan, kanindot na jud ni. Salamat po ni mo Pancho no. Nya, si ataas kayo buhok boss dyan, imong giputol pila na ka years boss. Kuan na kong bukid, kuan ka years, 3 years. Na 3 years ka pin. Taas na kayo no, basta 3 years ka pin, mataas mo maayo. Salamat Pancho no. Si Melanie Kimpan Albero. Nakakamiss si Sir Konsehal Alex Lara, Rest in Paradise Idol. Di ka na mo malimtan, mo yun. Ano ka na yung mga drama nga nindot kayo, no? Lydia Palanca, Idol, salamat sa episode 12. Pareha mo sa akong bana, taas buhok. Salamat, Idol, sa part 12. Salamat kay Lydia Palanca. Si Lingil Habman, hello. Thank you, sir, kaayo, Idol. Salamat po ni mo, Lingil Habman, no? Anya, si Jocelyn. Salamat sa pag-upload. Hagbay ra taon ko naghulat. Ha ha ha. Sige kog check sa imong channel kung naana ba. Murag ako ra man guro batang 90s na bili na naminaw og drama. Makainomdom lang ko sa kanindot sa panahon sa una. Makainomdom ko sa akong lola. Listening from Europe padayon sa pag-upload sa makalingaw nga drama. Thank you for bringing back my childhood years. Salamat kayo, Jocelyn. Daghan pa ta mga ipaminaw pa tong panahon sa 90s na. Daghan pa tayo ng mga listeners sa mga drama sa DWHP. Nya si sa Pantas Vlog, salamat Idol sa sumpay. Salamat po mo sa Pantas Vlog, no? Og si napaday, salamat Idol sa sumpay. Balak nun nakayo si Andot. Mao gyud nakabalak, nagbalak-balak pa siya po, no? Nya si Noel Estupito, salamat kuya sa pagsumpay. Salamat po nimo sa Noel Estupito. Algin Corsiga, ambot sa langaw, Idol, oy. Magsige lang pud ko katawa dire. Salamat kayo. Algin Corsiga, nalingaw siya sa pambalak-balak. Narjun Ginis, Narjun Ginis, mayon ta og ma-upload ang katapusan ng drama. Ato ni upload po, no? Nya siya na lang santari nindot na jud ang drama, Dol. Salamat sa sumpay, Dol. God bless ang ping kanunay. Salamat po, Annalyn Santarin. Nya si Lydia Palanca, asa na sumpay sa episode 12. Last na tong episode. Idol, salamat. Dapat ay katapos ang sumpay, aning hapidak-idak. No? Ganahan na may mapriso si Bibot, mapriso si Bibot o Brenda. Salamat, Idol. Tangin ninyo, no? Katapos ang sumpay, aning hapidak-idak. Salamat, Lydia Palanca, no? Si Aisa Alcosaybi, gupuhan ni mo admin dyan. Cute. Niwang pasat ka ani, siguro mga 20s pa yung mga edad. COVID time din eh. COVID time to, ito akong vlog. Year 2020, nang apply ko to October 2020. Nya. Na taman po ko sa mga murag sa buwan na, June ba to? 2021. Nindot sa trabaho na to kay makalingaw. Malingaw may to, Coca-Cola. Malingaw may to trabaho dyan. Libre sa may inom coke. So, makalingaw tong trabaho ng sa Coca-Cola mga listeners. Sayang lagi kay naundang po ko dito ba. Pero okay na kay kuan man ta diri pud nakita-kita mo diri sa ang upload ito nga drama no nalingaw ta ba. Nya si
Salamat ay sa ako sa ibi, no? Yang, siguro mga 20s pa yung edad. Ako ano ko to? 30 na ko to? 30, 32, mas ko to? 33. Ang edad ito tayo mo, meron ako siguro na. 33 siguro, 32. Isa. Kung 33 siguro kung edad ito. Salamat admin dyan sa shoutout. Wala jud ko'y absent sa mga drama ni mo. Balag late ko. Basta ako gyud subayon tanon oy pati mga old drama. Salamat ay sa ako sa ibin. Nya si Rinaldo Ristipicar, good morning Lord. Salamat sa pag-upload sa part 8. Ang part 6 ay gala ustisya po Lord. I-upload po at vision. Sunod ani no mag-intro vlog tano sa Higala Ustisya part 6. No? Salamat Rinaldo Ristipicar. Siling Rabman, hello sir. Idol, thank you jud kayo sir. Salamat po ni Muling Rabman. No? Nya si Rachel Yang, nindot na jud kaayo thrilling. Salamat kay Rachel Yang. No? Nga taas naman na tuwang vlog, no? Putlon sa nato din, May mag-intro vlog na po tayo sa part 6 sa Higala Ustisya. No? Mga listeners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo ko na mga listeners. God bless us all of advance. Merry Christmas.